Sa dili pa guys, akong ipailan ninyo ang mga entrante sa maong Chuyan Sakayan. Mao ni sila guys. Dila na ako sila nganlan guys kay dili ko maka-memorize nila og sikinsa sila guys, basta kay mo ani ang ilang mga sakayan nga ako ang ipakita diha ninyo. Nagkanglain-lain nga barangay ni guys, coastal area ra sila ang niapil ni ini og ang sakay niini guys, tagtulo ra ka buok og limitado sila guys. Og idubanan sa ilang mga barangay captain og mga kagawad. Niapil sila aning Chuyan Sakayan guys, kayron sa ingon makahatag po ni kalipay sa ilahang asosasyon. Og nagpasalamat sab ni guys sa ato ang Halangdon Mayor nga iyang gibuhat ning maong programa kay aron ma-develop ang mga asosasyon sa mga mananagat. O ingon man ngadto sab sa mga kauban nga magmadasigon sila pag-apel sa maong festival Sangatan Day. Dako kaya namong kalipay Mayor, so manghinaot mi nga magpadayon ni hangtod sa hangtod. Sukad masukad karon pa ni nahitabo di sa may suba o gikalipay namong tanan. Pasalamat sa bigay sa among kapitan nga si Ireneo Pigamos, kauban sa iyang mga kagawad o mga tanod sa pag-secured sa maong area. Nahingawa kay mi ani guys kay aduna nay dag-on dito sa bukid. Basin ni og mubundak na sa ibabaw og niya pa kami sa ubos ari maapsan mi sa baha. Nagampo mis Ginoo guys nga dili ni mahitabo kay luoy kaayo ang amo ang pagpangandam sa maong adlaw. Gipangandaman yun ni guys, matag daplin sa suba aduna joy mga bantay mga Coast Guard kay simbakog unsay mga kakulian aduna gajoy makatabang nila. Gipahiluna jud ang tanan guys, gipangandaman jud ning maong event. So guys, manginaot ta nga magmalampusan kitang tanan. Hai. Buat ay. Good. Good. Dakpa dah dakpa. Oke, plano. Lamuk masuk. Sabut. Woi, sabuk benar. Dawan betul. Enggak. Musuh nih itik-itik drone. Pak batukol. Hasta mas gira eh. Kira gira ipanggamit na ni. Giro. Atulam. Anak mga tuwa gaya na. Okay na yun, sir. Mga guwapa o guwapo ng mga dagwan. Smile Engineer Gerber. Start na tayo na yung pagsubok sa sunod, ano yung pag
ug ang paglumba sa atuang Sangad Festival. Now, to warm our hearts with vocal words of inspiration, we will listen to the best ever committed and hardworking mayor of Valencia. Let us all welcome Mayor Judicial E. Balini, GD PhD para sa iyong welcome address. A big round of applause, please. Salamat, Madam Jane. First ever MC sa itong lungsod. Ako magabanan nga nag-serve sa itong LG Valencia. Una, ang itong kapika sa pangalaga, Vice Mayor Dondon, Pakpak. Sa itong member, Kagawa Gerald, Coprias. Usab sa itong amigo, kasakit o sa kalipay, gusto na ito ha, sa kasakit o sa kalipay, naa sa Facebook kanunay. Kawag ramen, kapilada, ay mamatay, na madisgrasya, na mag-birthday, na ipakalas, gusto pa ito. Oy, Viber, ari-aring kuhan, na nagkuhan dito eh. Kawag ramen, kapilada. Ako mga kabanan sa LGU, serve po sa itong hungsod, ako mga kalado. May magpili kung siya yung taog sa atong first ever nga suya contest ng Sangad contest. Anak baka na. Kabanan ng mga diri. Hindi nagkawiran kita hangpong naman. Karang kamera ka. Hoy, Chera, kan maniko, Cher, naglabay. Yes. Sa pauwi, wa pa gani. Hoy. Ano, malanggite! Kan maniko. I love Kanmaniko! Na nasangat na ko. Ano malik mga tuwar mo nito? Ano ramang sunod na taman? Sibo ato. Muy claro. Muy claro. Hoy, Ramon! Pandara ka na!
malukos. Bisa naman nilaan at bisa naman nilaan. Siguro may posisyon. Pong, music, pong, music. 12,700. 12,7,000. Hoy, kanta na, kanta. Kami nahang sa tanan, puno sa katahong, sa imong kalinaw ug kagawasan, ihalad kuning lawas ug kalang, kadagatan ug ang kabungturan, kasapaan kaumahan, aoy bahan di sa pinaiyahan, Sangat pa. laon sa tanan. Pong, Unas naman, di nakabutsik-ubong. volume sa cellphone, volume. Sadar na. Oh, ay tao. Nga adto sila muliko. Murag paspasan siguro nato kay basin ang uwan ba ani hunong na pudi ay. Sandag na. Okay, naatay in every participants naatay usa-usa ka timer. Naatay gi-assign nga timer sa usa ka participants. Hazel, Regine, asa mong mga timer? Ari daw mo. Darami, oh, ari. Timers. Ari man ni Sir. Go! Number 7 and number... Unsa na nga number? 1 and 2! Go! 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 Ay! I-chill na lang! Go! Go! Gusto tayo! Tapas! Agad drive, mga kudana, gauna mo yung magkuhan. 1 and 2! Contestant number 1 and 2! sangat. Malamig lagi lagi. Tarong na kita tao. Tarong ba para audience?
Dili po do ipatarong ba? Others can vote po ka. 1 and 2. Ipatarong. Yang kali po do. Dihanan tarong. Okay, once again, congratulations, Anas and Kutkutan Fishermen. Sunod, round 2. 3 and 4. Ang kanang mga tao ba, muapil mo bugsay kay Papilon. Sige, ayaw mo padaplin. Sige, di mo magpadaplin kay Papilon mo bugsay at atong padangatan. Kanang kuan kuno ang mga tao, ari ra kuno ta sa ibabaw kay naatay videographer nga imbes ang atong contestant ang kuhaan kita ng mga tao. Magpadaplin tala, please. Samot na jud ka ni sunod tuig, Sir Kim. Unsa na pa jud uniform ang mga sangat operator. Bajitan. Okay. Okay. 42 seconds ang ibit na oras. Okay, 3 and 5. And Poblacion Occidental Fishermen Association. Round 2. Taug and Poblacion Occidental. Go! Nagsugod magpugsay! Hala! Nauso mo ni pagkatuan. Sige! Basta! Ang mga tao, inibalik nila, dili mo, bubuatang nila para na sila yakian. Go! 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 Poblacion Occidental. Murag paspas ni na grupo ba? Gamay ra, gamay ra kanang. Isog bubugsay ang taga-tao. Poblacion Occidental. Hala, gaabot. Sige. Okay, ang nag-una na to is Poblacion Occidental. Isundan sa taga-tao. Murag pareho na sila kapusga, oh. Baliw lahat, baliw. Kaya kadalasan na ninyo. Oops, oops. Oh! Libot sa bula. Ayaw isang Poblacion Occidental! Go, Libot sa go! bula, baliw, libot. Laban pa! Laban! Okay, first to arrive! Poblacion Occidental contestant! O, dili na mo ato mga tao! Please, ayaw punduki kay maglisod sila o kasamaan! Murag paspas ni ang Poblacion Occidental! Oh! Pakpakan na to ang Poblacion Occidental Fishermen Association! Sunod ang Taug Fishermen Association!
Time to beat 4 minutes and 38 seconds. Oh, time to beat Engineer Gerbert. Time to beat. 4 minutes and 35 seconds. So 3 seconds lang na beat. Oh, so dapat 4 minutes na ni Kap. Okay. Ito ang third round. Kanmaniko and Kanduaw Adlawan Fishermen. Number 6 and number 7. Oh! Allah, sige! Kanmaniko and Kanduaw Adlawan. Go, go! Go! Allah, basta sa Kanmaniko. Kanmaniko! Go! Publish a go! Kanduaw Adlawan. Uy, namipit! Hindi! Go, go! Kainom mo gudangan. Sige, pinagaw! Okay, balik! Yaman, fans. Yes. Pagbalik sa sakayan, balik ka doon, tapos mataas ha. Nakita mo Ang kaduwang orienta ngayon, Kanmaniko. Time to beat 4 minutes and 35 seconds. Mas pasigo man, Kanmaniko. Represent na. Sumunod sa ipon. Okay, this is the last pair. Kay walay poblasyon kung
Kuan. Okay, congratulations, Ken Manico! Fisherman Association! Nagiinom man tayo na sila daan. Unang Okay, congratulations, Ken Manico! How about the... Asa naman atong Kandua Oriental? Padung pa? uy, ginoo ko, nag-uwan. Nag-uwan na. Padung pa, kay gi-rescue pa sa ito ang MDRR.